Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang Sced Marketing, ang tighimo sa mga Sced Marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan, welcome sa atong pagpanaguban din hilang of course sa pinaka atong paboritong sibyaan, and of course kauban gyapon nato ang atoang mga paghatag kaninyong dugang impormasyon kaalam o kahibalo aron na ikaw malikay sa mga balatian ang atong mga produktong herbaling suon, mga ginama sa Sced Marketing, mga produktong 100% herbal, why side effects, why overdose, ug ang tuyog tumong igsuon mao lamang ang paghatag og tabang sa imong kalawasan. Alang sa katong mga kaigsuonan nato diha, nga aduna pay mga problema nga ginahambin silang mga kalawasan timani kanunay na ang mga produktong herbal igsuon sa Sced Marketing 100% gayud nga makatabang sa atong kalawasan. Mo nang kung ikaw igsuon, aduna pa manggali kay mga problema sa lawas timani ang atong mga produkto nga ginama sa Sced Marketing. Panglawas. Hatod ka na to sa Sced Marketing. Ang ato ang Sced Panyawan Plus Mangustin, ang adunay gahom sa mangustin and luyang dilaw ug usab sa panyawan. Aduna pud kitay ginatawag nato nga Sced Panyawan with garlic. Ang kapsula igsuon nga adunay gahom sa garlic, banaba ug panyawan. And of course, ang ato ang Sced Cogon Herbal Capsule nga lumian kaayo gumikan kay makatabang gid kini alang sa pagtangtang sa mga bisan unsang matang nato sa mga problema nato sa kalawasan. Gumikan kay kini igsuon aduna gyud tinud-anay nga paghatag og alibyo sa mga problema nato sa kalawasan. Timani kanunay igsuon ha. Basta tatak Sced Marketing, tinuod ka nang makatabang sa atong kalawasan. Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Nakoy sis diri sa liog almost 2 years jud do nako gidala-dala. Ako jud siyang gipukusan og inom og Sced Panyawan capsule ni gamay jud siya dahil dili wala na siya kirot. Continue gihapon ko mo kuan sa take ani para as in totally zero na jud siya. Na akong gikaingon kay naa jud siya effect. Epektibo jud ang Sced Panyawan capsule. Norvin Fuentes 37 sa Kanhulaw, Lapu-Lapu. Kasikas sa Panglawas. Hatod ka na to sa Sced Marketing. Ayan ang yun ang mga produktong herbal sa Sced Marketing igsuon. Gumikan kay napamatudan kayo nga nindot kaayo og makatabang sa atong kalawasan ang atong mga produkto. Munang kung ikaw igsuon ha, gusto nimo nga matabangan ka timani kanunay nga adunay pagtabang kining atong mga produktong herbal sa Sced Marketing. Damian kaayo ang atong kape igsuon ang atong Sced Panyawan Coffee Mix nga adunay gahom sa panyawan, mangustin, aduna kini purple corn ug usab aduna kini ginatawag nato nga cinnamon. Mao kini ang mga nindot kay nga klase nga sangkap alang sa pagtabang ni atong mga kaigsuonan nato nga mahiligon ang tagkape apan gibawalan na sa doktor nga magkape. Amo na kung ikaw igsuon gusto nimo nga matabangan ka sa imong panglawas, ilabi na sa ato ang pagsaka sa atong sugar level. Ang pag-inom kanunay sa ato ang kape, ang Sced Panyawan Coffee Mix dakog ikatabang sa atong kalawasan. Munang kung ikaw igsoon ha, gusto nimo nga maalibyuhan ka sa mga problema sa panglawas, timani kanunay nga ang ato ang produkto sa Sced Marketing 100% gayon nga dunay mga pagtabang. Munang kung ikaw ha, gusto nimong makaanggon ka og mga pagtabang sa kaugalingon nimong panglawas, ang mga produktong herbal timan-i ang Sced Panyawan Plus Mangustin nga adunay gahom sa mangustin, luyang dilaw ug panyawan. Aduna pud kita Sced Panyawan with garlic nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. Aduna pud kita Sced Cogon Herbal Capsule nga adunay gahom sa cogon plant. Aduna pud ganay banaba ug panyawan kun makabuhay herb. And of course ang atong liniment nga nindutan kaayo no. Atong Sced liniment oil nga ginama sa Seed Pharma o usab distributed kini sa Sced Marketing. Ang ato ang adunay gahom sa camphor, menthol and kaning ginatawag natong methyl salicylate. Mao kini sila ang makatabang igsuon sa pagtangtang sa mga hubag-hubag, mga katol-katol sa panit, kaning atong problema sa mga rheuma, arthritis o uban pa. And of course, ang atong kape nga lamian na makatabang pa sa kalawasan, ang atong Sced Panyawan Coffee Mix. Kini nga mga produkto igsuon aprobado sa Food and Drug Administration og tinuod gayon nga makatabang sa kalawasan. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa Sced Marketing. Ang tigama og tigapon sa mga nagunang mga Sced Marketing products sama sa Sced Panyawan Plus, Sced Panyawan Garlic Capsule, Sced Cogon Herbal Capsule ug ang Sced Liniment Oil. Apil pa ang atong mga Sced Celebrity Soap, ang Sced Celebrity Kojic Soap ug Sced Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.